Misa ka pangadto sa 61 ang death toll gikan sa nahugmak nga tulunghaan sa Indonesia samtang padayon pa ang mga rescuers sa pagpangita sa lain pang dinusinang missing nga mga estudyante ug mga magtutudlo. Hisayran nga gatusan ka mga estudyante ang nagtapok alang sa pag-ampo sulod sa padayong gitrabaho nga Al-Quzaini Islamic Boarding School sa East Java dihang nahugma kini. Human miigo ang 6.0 magnitude nga linog niadtong September 30 tuig 2025. Kini ang pinakangilngig nga kalamidad nga nahitabo sa Indonesia karong tuiga. Base na sa pagkumpirma sa ilang Disaster Mitigation Agency o gilaomang tapuson na sa mga rescuers ang ilang search operations alang sa lain pang mga biktimang natanggong ilawom sa mga tipaka. Sigon sa pipila ka mga opisyal nga nahugmak ang duha ka andanang gambalay tungod sa kahuyang matudpa sa pundasyon niini. Katropa, para kanunay tang abtik sa tibok adlaw sa pagpanarbaho. Mag-Sanson Gold Coffee Mix ka na alang sa nagtusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.